bay ug sa tanang mga naminaw karon. The brain is one of the very important organ in the human body that works 24 hours involuntarily. Pero matingala ka nakalit lang kag ka-loading pag ma-in love na ka. This is the masterpiece of what we called as the prank or trick of love. By the way, ako di ay si Ann. One of Saul's best friends sa story nga sharpshooter. Kung naminaw ka sa kong confession karon, pero wala pa nimo na paminaw ang sharpshooter, I am encouraging you to listen kay very inspiring ang love story nilang Saul o Christian. Their story would tell us na kapag nasaktan ka ay may isang tao pala na nakatadhanang darating sa tamang pagkakataon na siyang magiging gamot sa isang pusong Saul. Nahimo ko nga makata diri dapita na. Bitaw. Paminawa to ninyo because it's a very motivating story of a student-teacher relationship. Starting that day, Saul shared her love story dire. Kada gabi na lang magsige na siya chat sa ko, convincing me to share my own as well. Ang tinuod, I really don't have plans sana to share my experiences because I am so busy with my work and love life. Bitaw ay, medyo may pagka-personal mangguni akong kaagi na maglisod yun ko og pagawas. Kung dili lang yun boros ni si Saul ba, mahadlok pod uroy ko na makwaan kay mangluod-luod man. Manakaron, without further ado, sugdan na nato ang orimo sa tanan. Sugdan na to ang istorya sa kuang family background gamay ug sa dihang college pa ko. Grade 4 lang ko nga namatay ako ang papa. Pag-abot ako sa high school, kay naminyog otro akong mama sa iyang boy best friend nga na byudo pod ug naay usa ka buok anak nga babae. Mangod sila ka sa kuwa og 2 years. Anak ni Uncle Ram nga mao nay bana sa akong mama karon. Oxer man pod sa kuwa nga naminyo si Mama Gutro because she deserves someone na maghatag og happiness and love sa iya aside sa akong pag-love niya. Butan nun po si Uncle Ram og palangga po ko niya. Anak kong ituring ko niya yun. Naami igsuon ni Laika kay nagkaanak man silang Uncle Ram og mama. Sa college ko, kay nagkaroon ko og super close circle of friends. Sol, Jan, Mia, Jaisal, and Riza. We became close friends kay parehas mi nga nag-enroll og BS Ed, major in physical science. As a matter of fact, first semester sa first year college kay classmates naman. Pero nagka-close lang Manila sugod sa second sem na kay nagka-classmates naman may utro and until may abot na mi sa second year college kay mas lalo mi nga nagkasuon. Sila kong best supporters every time nag-a-appeal ko og search sa college. Ug kalayuan pod biya na ma-appeal pod ko sa Magic 5. Isa ang pageant na outlet o sideline nako sa akong mga expenses sa college kay dili mi dato. Second year ko na una ko naka-appeal og search sa college ug hinungdan nga nagkaroon ko og secret ultimate crush. In fact, sa una pa lang namong tagpo kay nagka-crush nako sa iyang physical appearance. Honey, kinsa na lang man ang kulang. Pag-ask ni Ma'am Z, ang PE instructor na maupod ang magtudlo sa mua sa flow sa pagrampa. Ang sa Criminology and Engineering Department na lang, ma'am. Pero padulong naman daw sila, ma'am. Ay, naana gani di ay sila, ma'am. Tubag po dayo ni Honey na student assistant ni Ma'am Z sa dihang paglingi niya sa likod kay naanay mga pare sa students ang nag-abot. Pagkita na ko sa mga bagong abot, kaya nakuha din ako ang atensyon sa usa ka guy na nagligtas kay Jaisal sa nayaging adlaw sa dihang hapit siya maigo og pula sa dihang naay mga nagdula og basketball sa gym ato. Dayon nungutana si Ma'am Z nga
Oy Migs, baya-baya misugot na day ka na ikaw ang representative sa inyong department. Tubag putong gay nga, lagi mamay, graduating naman go daw ta. So dapat daw dili na ko mobalibad. Okay, Migs di ay ihangalan. Ingon pa nako sa ko ang kaugalingon. Napo ko'y madungog nga, kagwapo yun ni Captain M no. Halagi oy, naa sa nursing department daw ang uyab ana pa. Mo na mga madungog nako sa chismis sa kong likod sa mga babae na same with me. Mga participants pod para sa search sa mong college intramurals. I was in a chaotic state if kinsa ang Captain M na pasabot nila. Kay kompleto naman, so nag-instruct na si Ma'am Z na magsugod na dami. Milabay si Mig sa kong kiliran para mo adto sa iyang spa. Perte kahomot niya. Tagos akong ilong iyang scent sa dihang milabay na siya. Of course, I know nga wala yun sila kailan ako. Kay kinsa bagod ko para mailahan niya na dili man may magkailan. Besides, dili may magka-department. Ako man gani, nga kung wala pa ako kadungog kay Ma'am Z, dili ko kabalo na Migs di ay iyahangalan. Aminado ko na unang kita pa lang nako kay Migs, kay attracted na ko siya. That's why nga pagkahuman sa practice namo, og nadungog nako sa uban nga contestants, nagichismisan nila si Migs. Kaya agad po dayon kong nakimarites adto. Naibala nako na ang Captain M og Migs di ay, kay isara na katako. And that's him. The man whom I'm attracted to. Ang naging hero ni Jason. His first name pala is Miguel. He was a varsity player o team captain sa basketball sa school namin. Mo di ay nga he was popular sa tawag na Captain M sa mga old students. Fourth year college na siya sa kursong BS and Criminology. I'm not familiar sa ginatawag nilang Captain M, kay dili man ko mahilig gud magtanaw og basketball adtong first year college nako. Pero karon na second year nako, ang gumikan kay Miguel, kay murag mo tan-aw na yun siguro ko. Bitaw. Grabe na chismis ba? Kay nadungagan pa akong kahibalo na since second year college pa lang diay si Miguel, kaya ginakuha na siya sa ilang department na mao na ang mahimong representative sa search. Kada mo abot ang college intramurals daw. But always ginadecline niya kay wala daw siya hilig sa mga pageant. But always siya nga nag-appeal sa basketball pag intramurals. But sa dihang graduating na siya, kaya wala na daw siya episode, kundi misugot na lang daw siya sa ilahang department chair na mamahimong representative since hapit naman daw siya mo graduate po. Sumoto nga mga 3 days pa bago ang search namo. Kaya nanghagad si Sol na mananaw mi og dula sa basketball adto. Education Department versus Cream Department. Maong go rapod silang Jaisal, Jan, Mia o Graisel adto. Kaya among department man ang magduwa. Pero ako, sa tinod lang, pagkabalo nako na Cream Department ang kalaban sa mong department. Kaya excited pod ko na miuban. Bisan dili na ko trip ang basketball kaysa kung unahuna, makita na ko kung unsa magdula si Miguel. Second quarter na among naabtan sa dihang naa na mi sa gym. Siyempre kay mga idok students man mi, di mo share yun mi sa amo ang ka-department. Pero lamang ang cream department sa duo. Pero may kalit og pakpak si Sol. Gisaway siyang Mia, kay ni kalit man siyag pakpak sa dihang naka 3-point shot si Miguel. Mas lalo ang midako na hinoon ang lamang. Pero nitubag si Sol, alangan, kuya man ako na. Shooter akong kuya no. Na Shakira gyud kaayo ko. Wala ko kabalo na magigsoon day si Sol og Miguel. Bantog ra pareha silag apelyedo sa jersey sa t-shirt ni Mix. Same sa apelyedo ni Sol kay di ay mag-igsoon day sila. Lutangan ako
Wala na ako ma-ask si Sol if how they were related with each other. Makaloading man di ay ning naatay secret niya crush. Sa mato nga naingon si Sol nga kuya jud daw to niya. Ingon pa siya, ay tama dayan. Si kuya man di ay ang representative sa ilang department para search. Nakita na mo ni kuya sa inyong practice. Mitando lang ko sa pangutanan ni Sol. Wala ko katuo na ang secret crush na ako kay igsoon di ay niya. Ningon pa na si Mia nga, kuya din mo na siya Sol. Dili lagi ka na mo makita na kauban ni mo siya. Tubag si Sol nga panggabi manggod ang klase ni kuya. Kunya kita kay broad daylight man. Mong dili yun may magkakita ay. Monhira po na siya sa school ug buntag o hapon kung naa sila'y practice sa basketball. Og nikalit og ingon si Jaisel nga, di ba maumana siya tong last week na update na miadto sa tua o gisalo ang bula. Abi na ko og maigo na ko. Itubag rapog ko nga oo, siya to. Ningon pa si Jaisel nga, wow, naman day kay hitsurahan na kuya suloy. Basin available pa na. Ipaila mi Sol, kay basin isa day sa moa ang maibga niya. Itubag si Sol, na ayaw na muglaom ana kay gibakuran man gani na soyap. Iyang gitudlo ang babae na ingon niya nga uyab siyang kuya. Sa mga nga nahuman ang game na pildi gyud ang among department. Daog ang cream department. Pagkadaog nila kay naagid dayoy babae na miduol kay Miguel og klaro kaayo sa kung TV ang paghag and kiss sa girl sa pisngi niya. Very wide ang smile pod sa leche. Hambitaw. Ningon pa si Jan nga ay ang landi. Nisumpay po si Sol nga mao gyud guys. If I know, flavor of the month lang ni kuya. Og wala yun ko nakapugong nga nakapangutana ko kay Sol nga, chick boy imong kuya Sol. Nikatawa ra si Sol og niingon nga ambot anak niya oy. Ka. Tanawa ra gud ang tinubagan aning igsuonan. Sumoto nga sige na nga masundan ang among rehearsal sa search. Ug sa mong last practice kay naabtan mi og gabi. Gikilig kay ko adto sa dihang natunulan lang ko ni Miguel og mineral water. Gagi kay to kay feeling nako na crush back pud ko ato. Pero dili lang day ako ang gihatagan kay halos kami na mga contestants ato kay gihatagan pud niya. Sadyang helpful and gentleman lang gyud di ay siya. Kay gitabangan ra niya ang mga SA adto na nagdala-dala og mainom na. In all honesty adto pod, during sa whole duration sa practice namo, kay palihim ra gyud ko nga sigig paniid adto kay Mix. Lain naman day aning naatay secret crush kay hanggang nakaw tingin ra ta ba. Kinsa bagod ang dili magka-crush sa siyahang ka gentleman. Kalamion mo smile kay puti og tupong kaayo ang mga ngipon. Mura man og alagang dentista. Buhok pa'y imo na swabe kayo ang haircut. Limpyo kayang nawang. Bisag na ay murag peklat gamay siyang eyebrow dapit na mura ba og marka sa pagsinumbaga ito. Pero imbis na dapat makamaynos siyang kagwapo, kaya mas dagdag angas na noon ang dating gulo. Napay lips na kissable kayo tanawon. Og mga mata na pagmutanaw sa imo, kay makalaglag pa nga manggod pa. Lami pagyud og pamarog, kay lalaki gyud kayo ba. Naisip yun na ako ato ng mga panahon, na ana yun na siguro ba, basta criminology student. Pero basta yadto ng mga panahon, kay siya raman ang crime student na outstanding kaayo sa pananaw. Dili lang mo pod ako ang nag-crush siya. Daghan man may. Halos gani mga kauban ako ng mga contestants kay nagkagusto pod siya. The only difference lang namo kay sila maklaro kaayo nga nagka-crush siya.
kaysa mga sinultihan og lihok lang, klaro og hayag kay. Ako tawon kay lupig pa ni Maria Clara kung makatago sa feelings. Ako abitaw siya sa kuang damgo. Og hantod sa miabot na ang night para sa search na yun. And there, ibinuhos ko ang lahat. I may be a second-year student pero it's not my first time joining the pageant. Isa mong barangayan sa high school pa ko, kay naga-appeal naman ko. Hanap buhay na gani nako ang pageant. Pero dili ingon nga naga-appeal na ko og pageant kay gupahay nako. Dili po doy. Kay dili yutawon pang Catriona Gray, Shamsi Supso, ug P Awards pa, ako ang quality. Akong height kay sakto ra gyud ang beauty kay igo ra pod na makasupol. Kanang kaya ra i-enhance sa makeup ba. O kung mauyab man, kanang igo ra irampa sa Flores de Mayo. I mean bitaw. Okay ra. Masuroy lang. Ganon. Pero puti yun ko og bisan pobre me, mao na ako ang ikapanghinambo kay naliwat ko ni mama na mala Espanyola og pa. Natural ra ang kaputi na ako. Salamat yun ko sa genes ni mama. Kay no need na nga maglota. Kay wala tay ika-maintain ba. Pag at the end of the night, kay dili yun ako ang nakoronahan. Kay first runner-up ra ko. Akong pares na laki kay third runner-up. Ug ang nakrown sa Mr. Adto, kay si Miguel yun. Ug ang Miss, kay gikan sa Science Department. Usa ka third-year student. Proud and happy raman pod among governor's department kay nagpakita daw mi sa kong pares o good fight. Happy pod kayo ako mga friends nga todo support sa kuha. Ug hantod sa milabay ang mga adlaw panahon, miabot na ang graduation o graduate na gyud si Miguel. Sa kong nahuna, kay wala na. Dili na nako makita. Ako ang secret crush niya. Magpabili na lang siyang memory na in some way, he used to be my dream boy. Pero Sol invited silahang balay, kay naa daw pakaon as pasalamat siyang parents para siyang kuya. Sa moto nga nangadto pod ming magbarkada. Mga baga kay mi og mga kiwong kay early bird kayo. Pagabot na mo kay wala pa ang mga bisita o kami pagyod ang nauna. Nabtan pa na mo silang solo gihang kuya nga nagduwa og billiard sa may kiosk nila. Kaya ato na time, napay purok-purok silang sol sa kilid silang balay. Unya na ay billiard. Handa ito, kay habi di ay nilang mag-igsuon ang magduwa pod og billiard. Kasweet sa magkuya. Makasuya lang nga naay kuya si Sol ug suod pa gyud sila kay wala man koy ako ang kuya god. Sa moto nga gipilaila mi ni Sol siyang kuya nga mga friends ug classmates niya. Gyundang niya ilahang pagbilyard pagkakita niya sa mua sa dihang nakasulod na mi after namo nag-ayo-ayo silang balay. Gipasulod mi siyang papa ug gipaila pod mi ni Sol isa-isa siyang parents. Dayon gikalit lang og tudlo ni Miguel og niingon siya. Nga di ba ikaw man tong sa search? Gosh, oy. Napansin na gyud ko ni crush. Pero si Sol ang nikalit og tubag og niingon siya. Nga yes, my dear kuya. Siya to. Si Ann. Kung wala pa kayo uyab, si Ann unta akong ireto sa imo. Pero ayaw na lang, oy. Kay basin madungag pa hinuon ni akong amiga sa imong mapahilak na mga babae. Dili deserve ni Ann ang maging flavor of the month nimo. Pero nito bag si Mix nga, binuang. Flavor of the month ka dyan. Unsay tan-aw nimo ana akong uyab karon? The juice? Nito bag po si Sol nga. Oo. Orange juice flavor kay last month lang kay mango juice flavor man to. Magkatawa na lang ko sa magsuon kay mag-away man tuod, magsinungugay, pero for me kay sweet kaayo gani noon tanawon.
Lamig yun siguro sa feeling nga na kay kuya. No? Kay early bird man me, sa mas una yun mi nga nakakongratulate sa kuya ni Sol. Ug una pod mi nga nakakaon. Food is life ug busog kayo me. Nawala kong dayan. Kalami magluto sa mama ni Sol. May ganit na lang pod nga early bird me kay sa dihang nanaghan na ang tawo. Ug naabot na pod ang uyab ni Miguel. Nga dakong katingala nako kay lahi naman pod iyahang uyab. Dili na daytong nursing gigadtong nakadaog sa search man pod iyahang uyab pa. Sakita sa mata silang kasweet lagi. Pero that time, nakaingon yun ko sa kong sarili. Nahilig yun ay ni si Miss og flavor of the month. Sama sa giingon siyang mga chicks boy man di ay ako ang crush. Ang saklap naman. At that time, nahibalaan pa na ako through Sol na ang bilyar di ay kay habi ni Mix o basketball yod ang sport niya. Since dili lang di ay siya team captain, but scholar man po di siya sa pagiging varsity player. Og adto na higayon, gipugos na nako nga ginapatay ako ang secret na pagka-crush kay Mix. Kaysa kaalaman nako nga hilig siya magkambyo-kambyo guyab. Kalas kay siya og babaye. Sa mga nga wala raman po ko naglisod og limot sa kong admiration for Miguel kay pag-graduate niya, and after adto na nakita na ko siya last siyahang despedida silang balay. Kaya wala naman gid pod na ako siya makita pag-utro. Di ito, kay nag-review sa laing lugar para sa board exam. Mag 4th year college siya miadto nga nadungog na ako gikan kay Sol, na happy na daw kaayo siya. Kaya nakasulod na sa PNP iyahang kuya. Og na-assign lang gid siya sa laing area og layo sa mong lugar. Pero sa tinuod lang sa nadungog na ako again ang about kay Miguel. Kay nakalimot naman ko na crush di ay nako siya. Kay 3rd year college ko, almost end of the second sem nga nakauyab na ko for the first time. Nagkaroon ko og secret relationship sa usa ka part-time instructor sa mong school. He was my Chem 31 subject instructor back then. Ang ako ay sige nga pag-recite og pakiglantugi siya sa mga chemical formulas og different nga experiments kay naghatag day og big impact siya. Kay after our prelims, tingala ko nga naamay nag-text sa kuha pa. Si Sir Neil na dayto. Nagka-text na mi og nagka-chat-chat na po. Kuya po damang way of love expression kay mapuno mi sa debates, facts o opinion sa mga universal o physical phenomena. Ug hantod na nahuman na among final exam kay diha pa na ako siya gisugot. Kay dili man ko gusto na mahimong kami na student pa ko niya. Gisugot na ko siya na nahuman na among finals para dili pod awkward among situation. Kay at least maging kami man pero dili na nako siya instructor. Kumana iyang role being as my instructor. Ug hantod sa miabot ko 4th year college na tago-tago amo ang relasyon. Na secret lang amo ang mga datings. Bisan si mama nako kay wala kabalo nga nakoy uyab adto. Ako mga close friends lang ang nakabalo about my secret relationship. Ang mga amaw kay magsige nagpalibre kay sir niya. Ug hantod sa graduating ko adto nga nakuha ko nini. It was our first anniversary that I gave myself to him. I gave him everything ug wala na yud ko'y gitira sa kong kaugalingon that time. Mituo ko siyang giingon nga pakaslan ko niya no matter what since graduating naman daw ko. I believe with all his promises. I was in blindness because of love. My mind didn't collaborate with my heart and body. O basta, mituora ko siyahang mga promises. Ibinigay ko dahil mahal ko. Naniwala ako dahil akala ko mahal ako ng buo at walang pag-aalinlangan. Og hantod sa ni-graduate na mi, kauban silang Sol, Mia, Rizel, Jaisel, ug Jan.
Sabay pod mi nila nga nag-review ug sabay pod mi nga ni-take og licensure examination for teachers. Friendship goals kaayo among pay. Sabay mi tanan nga nakapasar pod gyud sa board exam. Salamat kayo sa Ginoo. Pero after that, nagkabuwag-buwag na mi ug nagkaroon mi og tagsa-tagsa ka mga career journey. Magkita ay rami if naay occasions ug sabot na lahat. Ug pagka June 2014, nanangid si Neil sa kuha. Natiwason niya iyahang master. Imbis na happy na gani ko kay nadawat ko sa kong alma mater pagka part-time instructor pud unta, kay diha man hinuon mi decide si Neil na mag-schooling siya tiwas. Pero kay supportive nga uyab man ko, misugot ra pud ko og gisuportahan nako iyahang desisyon ug mga plano kay para man daw sa mong future. Mihawa siya pagka part-time instructor sa kong alma mater ug nag-schooling siya. Nakasulod po siya og trabaho dito sa lain nga private college as part-time instructor gihapon. Mo nang nakaset na gyud to na plan niya. Sumao to nga na LDR mi. Okay ra ang dagan sa pagiging LDR namo ni Neil. Nay mga occasions na muli siya ug i-celebrate namo. Naapoy mga times na ako umadto sa iyang apartment para mag-celebrate mi sa moang mga matsaris. Dugay na nakabalo si mama ug ang family about siya ha. Ug ihapong family about sa kuha. In short, open na ang moang relasyon sa matag family namo. Pero, everything changed after the holiday celebration. Kay nagka-cold siya towards me. Malimit na lang na makontak siya sa kuha. Ug kung magkakontak kami, kay layo ra ang 3 minutes na humanon day niya ang convo namo. Kay busy daw siya. Napa daw siya mga reports og mga assignments og uban pa. I know working and schooling ihang drama. Mong gisabot ra nako ang tanan. Because I know how hectic our schedules pag schooling and work na ang isgutan. I became so understanding and patient sa mong relationship. Mawarda na yun ko og best pasensyosa girlfriend of the year. Pero ingon pa nila, pag matalino ka raw sa klase ay bobo ka raw pagdating sa pag-ibig. Bobo yun ko kay nagpadala ko sa mga pangako ni Neil. Mga pangakong kay tamis sa gabi ng aming pagtatalik. Pero kay bilis mapako pag igat na imuhang kalaban. On our 3rd anniversary, kay giadto na ko si Neil sa iyang apartment. Gusto na ako siya i-surprise. May travel ko og hapit 5 hours. Kay masinabdanan man ko sa iyang kabisi. So ako ang nag-adjust. Pag-abot na ko sa iyang apartment, og sige na kog panukto kay wala may mo-open. Wala po yung motubag. Sa moto nga I decided to open the door na lang. Since I have a spare key sa iyang apartment. Gihatag niya para daw if mag-anha ko siya huwag dili na ko siya maabtan. Kay makasulod ra po daw ko. Pag-abri na ko sa door, ug pagkasulod na nako sa may mini sala or mini kitchen niya, nakadungog man ko ana og mga groans and moans ba. Nagkikan yod sa nag-iisang kwarto lang ni Nel. Adto sa apartment. From what I heard, kay nagsugod na yun og kusog ang pitik sa kong dugan. Lahi na yun ang nagadagan sa kong utok. Nagkurog akong kamot sa dihang nagunit ko sa doorknob o gipihit na ako paabre. Ug sa dihang naabri man yun na. Og aha kayo. I saw Neil enjoying how the girl drive on him. May pa oh yes baby pa siya na ginaingon. While sigig manihaw ang babae sa ibabaw niya. Mura gyud ko og nawadan og kusog sa akong nasaksihan. Ang akong supposedly surprises, kaya ako na hinuon ang na-surprise sa og dako. I really want to shout. Pero walay bisan isa nga luha na may patakyod sa akong mga mata. Gusto ko magwala. Pero wala may cooperate akong body, kinawadaan ko og energy sa akong nakita.
Lamian nila pamat yun ay. Lami kayo sila tigbason. I felt so betrayed. Unsa magud ang kulang sa kuha? I already gave myself to him naman. Ug ang ginabuhat na pag-drive sa babae siya, kay ginabuhat man pud na ako. So unsa man ang kulang? Am I not really enough? Am I not beautiful? Why he cheated on me? But I came up with one scheme. Nahigugma day ko sa usa ka dakong uwago na tao. I love and trust the wrong man. And the worst thing was, I submitted myself to him. Sumoto, nga migawas ko sa apartment ni Neil without turning back. I thought sundan ko niya or gukton ba ka ha? Pero dili yun ay maayo ang tantong expectation. Because it will make you down. Wala yun ko niya gisundan actually. Mura ko atog buang na nagalakaw sa kawalan pagawas nako sa iyang apartment. But believe me or not, wala po yun ko mihilak ato. Mibuhos lang ako mga dagkong luhag hinilak pag abot na nako sa balay. Gabiin ako naabot og nahimong round trip akong biyahe ato. Misakay kog van. Wala na ko nagbas aron mas paspas akong biyahe going back home. I waited pa na kontakon ko ni Neil. Pero sama sa kong ingon, huwag tayo mag-expect dahil masakit ang sobrang expectations. Days passed ug wala yoy anino ni Neil na nagpakita sa kuha. It gives me so much pain. That is why, during summer, sa dihang naghagad og laag si Jan adto sa mua, ug go ang grupo, kay wala nung kapugong na i-share sila ang tanan. They comforted me while I burst in so much tears. Hingon pa sila, nga magpasalamat na lang ta, nga wala yun kaniya mabuntis. Mas better kay mas early pa nga nahibalan nimo na ana dayan true color. Ilisod pod ug sa dihang nagninyo na mo, nga nasakpan nimo siya nga nag-cheat. Oo, sakit pa siya. Pero pasalamat na lang ta na mas early nimo nga nahibalan ang tanan. Wala pa ka nakasala siya. Hingon pa sila nga, don't cry na friend. Dili yan deserve ang imuhang mga luha. Time will come na makarmara na siya. Walay kulang si Moha. Sobra-sobra pagani imong paglove, kay gihatag na yun nimo ang tanan-tanan. Siya lang yun ang dili makontento. It's his loss. Nga gipakawalan kaniya ang future binibining Pilipinas. Klase-klaseng tambag na lang sa mga friends ang kaniadto. Nay magkaalibagbag na tambag ug napoy halong kabuang na mga tambag aron lang na mapatawa ko nila. Dayon after 6 months, kay nagbalik og paramdam si Neil nako. I ask myself that, which of the following kaya is the reason why the ex-uwago nako started to interconnect with me again? Siguro, wala pa siya ka-get over sa kuha o gimingaw siya sa tanan. O dili ba ka, wala mag-work ang relasyon nila sa iyang gipuli sa kuha. Or na-realize niya na mas the best yuday ko. Or nag-away sila sa iyang bago niya. O wala siya makascore maong nangita siya o asa siya makapahungaw sa iyang uwa. Asa ka ha kung answer. Kaya pag si ex mo kontak gani, naarayod na anang upat ka rason. Ug tungod ana na mga choices na nasa kumay. Wala ko ma-reply kay Neil sa iyang message na kumusta na ba daw ko. Haler, I waited for his sorry pero kumusta ra ako madawat after months nga journey of my crystal tears. Kapal jud kayo. But you know what? Spell tanga at yaga. Okay.
Capital A-N-N-E. Yes, it's Ann. No other than kundi ako ang dakilang danga o gaga. Nakigbalik gihapon ko kay Neil. Kay despite siyang gibuhat sa kuha na pag-cheat, nakuha ko niya siyahang pagpanguyab og balik sa kuha. Pagpangayo og sorry na halos magludluhod na sa akong atubangan. Halos kada adlaw na sige og sundoon or adtuon sa college na akong gi-part-timean og tudlo. After a month lang kay nadala yun ko sa mga ligaw-ligaw efforts niya. Wala na daw sila sa girl kay ako ra daw yun gihapon. Natintal daw siya sa babae kay maong magsigig adto siya. Ug hubog daw siya adto na naabtan ako sila. Lame excuses yun pero unsaon maning nagbinugo mangid ko ba? Nagpadala ko sa dili na yun nako o truhon pa ba. Basta hatagi lang ko second chance. Please. Ako naman kita nga o gaga sa pag-ibig lagi. Nakigbalik ko taon. Namagod sa akong mind adto ba na kay nakuha na ko niya. So I am not clean anymore. Ug wala na'y lalaki na modawat sa kuha. Kay basin ang next na lalaki nga makarelasyon nako. Kay mawad-an og pagsalig sa kuha. Tungod kay dili na cover. I overthink that virginity is very important to every man and they valued it a lot na pag wala na sa imo kay dili nakakasaligyan na babae. Naa na kay multiple nga partners. Horrible thing sa pag-iisip nako kaniadto kay what if maingnan ko na sure ka nga kuha ng anak. If ever man maburusan ko tapos to think nga dili siya akong first man. Yes, mao gina ang nagadagan sa akong mind kaniadto. Mo nang isa nga rason nga nung tanga o gaga ko nga nakigbalik gihapon kay Neil despite of everything. Because everyone deserves second chance. So I tried to give him that. Pero tinuod yun ay pod na once trust was ruined, dili malikayan ang mga away-away ug duda na lang perme. Every time makabasa ko kaniadto og mga chat and text na may something yun kay magsigimig away ni Neil. Every time mo share ko sa mga barkada kay halos masuko na sila sa kuha. Sa kana bang kulang na lang kay iparoko nila or sagpaon aron lang matauhan do ko. Suko pa gani kay sila nga nakigbalik ko. But though they were angry, still they respect my decision. Ug niabot raman gyud pod na nauntog na akong ulo sa napakalaking kagagahan nako. When the time came na nasyakira ko sa giamin ni Laika one day. Ingon si Laika nga, sorry kayo an. Ginatry na ako na maging kalmado kada matubang sa imuha. Pero dili na kaya sa akong konsensya. At first, ginilakayan ako ang tukso kay dili man ta magkatugo. But you are a sister to me na yun. Pero huyang kay ko, kay na-fall yun ko si Muyab. Ug nahitabo ang dili dapat. Naay nahitabo sa mua ni Sir Neil. So yab ni mo. Sorry kayo man. Pasabog kay ni na pag-amin ni Laika sa kuha yun, nga nagsigig hilakan na ngayog sorry. Diri na yun mibuto ang bulkan sa kong dughan ug ulo. Sobra na kayo. Of all the woman pa, kaysa ko ang step sister pa yun. Kapila ba yun ni Neil hotdon akong pasensya? Ana na lang ba yun ihang pagisali na porket siya ang nakauna sa kuha? Kay isiho na lang ko niya na dili na ko siya kayang biyaan. Na maging martyr na lang yun ko perme. Womanizer kayo siya. Ug tungod ani, I decided firmly na nga putlo na nako ang tanan. Once and twice are forgiving, but thrice is enough. Tama na. Sobra na kayo. Nakakagago na. Sobrang sakit na. Thricefold betrayal is more than enough for me to slap Neil side by side.
Actually silang duha ni Laika nakatilaw gyud sa kong sagpa. Sakit ilang gibuhat. At first midinay pa si Neil na walay nahitabo sa ilahan ni Laika. Pero gipabasa ni Laika sa kuwang screenshot sa convo nila Neil, wherein nahangyo si Neil na dili ko ingnon kung dili daw gusto si Laika na magkagubot mi tanan. Kalimtan na lang daw ni Laika ang nahitabo sila ha, kay one night raman daw to o dala lang sa kahubugon. Salbahis yun ni si Neil makainom kay maoper may irason. Mitukar ang uwa gumikan sa ilim nun. Ambot ba nga miabot man og 3 years mi na wala din ako ni makita siya. I thought he is a responsible guy kay syempre college instructor good. But I was wrong. You cannot judge someone through his angelic face UDI. Kaya wala ta kahibalo na likod ay siyang malaanghel og maamo na nawong kay demonya to di ay. Nagyuday mga lalaki ba na dili makontento. Si Neil ang dakong pruweba sa kasabihan nga once a cheater, always a cheater yan. Og tungod sa nahitabo, mura kong nihimong man-hater. Nahadlok na ko na ma-in love otro. Nahadlok na ko makipagrelasyon. Nahadlok na ko nga masayo. Para nako makatroma og makatagamang gugma. Si Laika og Neil, actually, wala sila naging mag-on because after I broke up with Neil, kaya nawala na po siya completely sa mo life. Nag-ayo siguro siya na ipabarang nako og magsinamok pa. Si Laika kay naging dakong frustrations ni Uncle Ram. Irregular 4th year student si Laika nga nahitabo to. After she confessed to me sa science lab sa school adto, kay mihunong siya og eskwela, og giingnan niya ihampapa na mag-stop sa siya og manarbaho na lang, kay gikapoy na daw siya og eskwela. I know gusto ra siya na mulakaw sa balay adto, kay awkwardan siya na makita sa kuha. Nakonsensya siya, kay wala man nako siya gisumbong siyang papa, kay Uncle Ram og kay mama pod. Nagtuo siguro siya na wala ko magsumbong ilang mama ug Uncle Ram. Tungod na hadlok ko na magkagubot among pamilya adto. Wala siya kabalo na wala na ako siya gisumbong ilang mama ug sa iyang papa. Kay natandog ko sa iyang giingon sa kuha the day nga she confessed to me. Ingon siya ato nga, you're too good para kay Neil. Maayo ka na pagka-sister sa kuha. Maayo ka na pagka-babae. Dili ko gusto na magmatara ka og morning glory na wala ka kabalo na ginaloko na kasimuyap. Oo, nakasala ko. Pero dili ko gusto na maging makasarili na nga itago na lang ni permit tapos pasagdan ka na maadto sa maling lalaki. Sorry kayo, Ann. Nakasala ko. Naghilak pa dyan si Laika nga nag-ingon ani sa kuha. Nasagpaan man ako siya pero dalara to sa akong kasoko. O kasyakira na ako. Pero after na imasmasan ko, na-realize na ako nga parehas rami niya na biktima sa mga the moves ni Neil. Tungod siyang giingon, naging rason to nga wala gyud nako siya gisumbong ilang mama ug Uncle Ram. Kay somehow, naging maayo man gihapon ihantumong siyang pag-confess. Though naging mahuyang siya kay nagpadala siya sa temptation ug mga the moves ni Neil. But still ang pag-amin, kay dako kay ni nga labangunon. Pero gibuhat niya para lang di ko maadto sa mali nga mga kamot. Ug tungod ani, naging tik-om akong bibig ug wala na ako siya gisumbong. Milakaw ra gyud siya og nanarbaho sa layo nga wala na ako gibulgar iyang sala. Gihatag ra nako sa iya ang free will sa pagtug-an sa mong pamilya. And if dili man niya kayang itug-an, okay ra pod sa kuha. Andam marako nakalimtan ng tanan. Ug hantod pagka April 2016, nag-resign ako sa college na akong gi-part-timean. Kay migawas naman ang ranking sa senior high school pod. Og na-appeal ko sa registered qualified nga applicants. Kailangan na nga ma-regular na ko sa trabaho. Usa ka opportunity nga niabot para sa panibagong buhay. Isa ko sa mga batcha sa teachers na unang nisalang para sa senior high school opening para sa mga first batch yun. Na-regular na ko sa trabaho ug daghang salamat na kay Dap. Nain ko nga within the heart of the city ra gyud po. So no hassle and travel yun kay dol-dol ra sa mga.
Sumoto nga milabay ang 1, 2, 3. Yes. For more than 3 years, kay single ko. Walay relationships. Para walay pain. Natagam na gyud ko mao nang miana ko nga dili na kumusa. Na mga mangayo og number, makig-friend sa social media, mo chat, nag-attempt na manguyab, but wala gyud ko nag-entertain. I became a snobbish yun. Nakabalo ko mga dabber cards ana, especially si Sol. Sometimes moana na sila nga wala na. Naging lesbian na daw ko. Usahay gani kay ginasungog na lang minisyan duha na magdugay daw kay kami na daw ang magadayon. Bayot og ako na tumboy na daw. Pag makabarkada ka naman og mga sanguon na tropa. Naminyo na lang una si Jaisel, din si Rizel, og nagkauyab na lang si Sol na pod, og si Mia kay nakita na iyang soon to be happy. Pero kami dyan kay nanatiling walay partner. Mo nang masungugan na lang may. Mo na raman pod ang dyan og iyo. Sa mga to. If wala ko nasayop sa month ato, first week in the month of March, year 2019, kaya nagka-problema yun ko. Nadakpan akong Mio na motor. Past 8 p.m. to na may uli akong manghod na lalaki. Og nag-inform sa kuha na ang motor daw na ako kay naka-impound. So ko kay ko sa akong manghod ato nga hapit na mag-grade 8 kay gigamit akong motor. Niyon ako manghod na, sorry te. Naramagod unta ko'y kwaon sa akong classmate adto te. Unya, wala man ko kabalo nga naaday taga-region nagdakop. Kinsa man pod magtuo na naay dakop na gabi naman. May pagkamarama gyud ni ako manghod gyud pod kay gamit sa kagwang naway pananghid sa kuha. Bugoy kaayo kay sa unahan nagipaandar para lang di nako mabatian nagikawat niya ang susi ug gigamit ang motor. Ikasukan gyud siya ni Uncle Ramgod pero unsaon pa nawala naman nga na-impound na akong motor. Balakay na kay ko kay may rabaw na impas na akong motor na wala pa biya. Ginabayaran paghihapon na ako monthly akong motor. Inutang tawo na ako aron mas easy ang everyday duty na ako. Og if na ako'y mga lakaw, dili ko malisdan o commute. Sumoto nga nitawag dayon kong Sol, og nangayo kog tabang niya. Nangutana si Sol kung unsa daw problema na ako. Ako siyang giingnan, nga akong motor bash kay na-impound. Ahake ni akong manghod kay gisibat akong motor, o gigamit na wala ko kabalo. Tapos nagdakop man daw ang taga-region bash. Basin pwede magpatabang ta si mong uyabi. Please. Basin pwede na tumadtuan ako motor ba? Tabangi ko bish. Nagpakilooy jud ko niya. Kaya doon nga tayo manggod, kay police ang uyab ni Sol. Pero niyon si Sol na wala daw iyahang uyab dito. Tuwa daw silang farm. Pero ngon si Sol, ngayaw naka-problema besh, kay pangitaan na to na og solusyon. Naman si Kuya dire. Try na kog ingon besh. Tapos tawagan lang takahan. Sumotong after a while kinanawag yung balik si Sol o giinan ko niya na magkita may sa may gas station. Tapos gipapadala sa kuha akong driver license o rehistro sa motor ng original copy pa yun sa company kay wala pa man na impas akong motor tawad. Pag-abot na ako sa may gas station na kay nakita na ako si Sol ug iyahang kuya. Gusto ta akong moingon kay Miguel adto og, "Hi, it's a very very long while na. Karon pa yun na ako nakitag balik imong kagwapo. Pero da, kaulaw ra pud ay. Dili mi close yun sa kuya ni Sol. Adto na time, kay promoted na ang kuya ni Sol ug nag-grant ang request transfer niya sa mong lugar. Year 2018 siya na transfer ug mga 6 or 7 months pa lang po gikan sa pagkabalhin niya nga nahitabo dayon to sa motor. Ingon si Miguel, nga nang gipa-drive po nimo imong motor ma'am sa imong manghod na minor de edad pa. So wala gyud na lisensya. Istrikto man kaayo ng pag-ingon ni Miguel sa kuha. Tubag pud ko, nga wala magyud na ako gipa-drivean, sir.
wala ko kabalo nagikuha di ay niya akong susi o gigamit ang motor. Mahinahon rapod ko nitubag. Patient lang jud ko kaya saon na lang. Ako man ang naituyo biya. Wala raman pod mitubag si Miguel. Misakay na ko sa big bike motorcycle ni Migs. Sunod ko kay Sol. Ipadagan na ni Migs ang motor pero tataod lang kay hunong niya ang motor nga atbang sa 7-Eleven. Ug ningon si Miguel kay Sol nga, "Be, naugsa, diri lang ka. Balikon lang ka namo pag makuha na ang motor sa imong barkada." Tubag pa si Sol, "Nganong ibilin man ko nimo diri kuya? Uban landay ko." Tubag si Miguel, "Nga diri ra ka kay naa naman sa unahan ang operation dako. Dili na ko makuha ang motor sa mong barkada if mag-uban-uban pa ka." Sumotong wala na lang nakiglali si Sol. Minaog na lang minduha. Pag naog na mo, kaya wala pa milarga si Miguel pero nakatanaw siya sa kuha. Sabay sabi nga, "Ikaw ma'am, sakay." Mura yun og commander kung makaasta pa. Mura pud ko soldier niya. Nagduha-duha pa ko na mo angkas kay nganong ako raman tapos si Sol kay bilin. Mura po siya og nakabasa sa kong ginuhuna ba kay kalit raman siyang ingon nga kailangan niya na mo drive si mong motor kung makuha na to nato ma'am. Sa akong nadungog kay miangkas na ko. Ningon pa si Sol nga ang pingin ni si Anha wala binay uyab ha. Base naanay mga kabaro nimo nga magiping-iping ani. Pakibantay ko kuya ha. Tubag si Miguel. Nagihimo pa ko ni mo gwardiya sibil ha. Diha ra ka ha. Ay sige latagaw kay mo balik rami dayon. Sumoto ang ipadagan ni Miguel ang motor niya. Attractive yun tanawa na lalaki ang mag-drive pa basta black og motor og black pod ang suot. Pag-abutan na mo sa mga grupo sa kapulisan nagdako pigihunong nga ni Mig sa motor niya og gipangayo akong driver license og rehistro sa motor. Then meto si Mig sa mga police officers ug naa isa ka opisyal nga kaistorya si Miguel. While nag-istoryahan na sila kay mitan-aw na sa kong direksyon kung asa ko nagtindog na nakasandig sa motor ni Miguel. Taod-taod lang kay gisinyasan ko ni Miguel na paduolon. Gingnan ko sa opisyal na kaistorya ni Miguel nga, "Sa sunod ma'am, pakibentayin na imong manghod na dili na makuha imong susi. Kay lisod na ako madisgrasya. Tapos minor de edad pa imong manghod." Tubagpod ko, "Nga yes sir. Dili na gyud mautro pa sir. Sorry kayo." May tubag ang officer nga, "I-release ra namo imong motor kay kumpleto man imuhang motor ma'am." Og nagpasalamat gyud kayo kaniya. Tubagpod ko, "Nga salamat gyud kaayo sir." Itubag po ang officer nga, "Walay problema ma'am. Congrats di ay para sa planong kasal ninyo aning ako ang brad." Natingala jud kayo ko. Unsay kasal? Gusto kay nako i-ask na kay Sir Officer. Pero naurong akong dila kay ang Miguel. Abtik kaayo nga nakaagbay sa kuha. Dala pa kilo-kilo siyang isa ka mata ng sinyales kay sabayan ra daw nako siya sa iyang trip. Ug nikalit nag-ingon si Miguel na, "Thank you Brad Chip sa imong pag-congratulate. Imbitaron ra ka namo pohon. Unya, dili na may maglangan ha. Salamat kayo." Mitando ra po si Sir Officer ug gikuha na namo ang akong motor. Ubay-ubay yun ang mga nadakpan adto kay naglaray yun ang mga motor nga na dito. May gani kay kabarad ni Miguel ang head adto na operation ug nakauban po dato niya once sa serbisyo sa iyang dating post. Mura yun og correct si Miguel nga nakaagbay sa kuha while ginaadto namo akong motor. Feel na mura kog iyahaba. Pero gisabayan ra nako na lang i-100 kay wala ko kabalo daw unsay drama nga iyang giingon sa officer. Nag-drive na ko sa akong Mio ug nagsunod si Miguel sa kuha while ginaadto na namo si Sol sa 7-Eleven. Nag-snack sa mi ug nagplano ko na librehon sila Miguel ug Sol as my way of thanking them. Pero murag avawa yun si Miguel. Ingon siya, nga ako na'y bayad, kay kabalo kong gikulbaan pa ka sa nitam.
Mo na ingon ni Miguel dalahatag sa 1K nga bill sa counter. Mismail gud ang cashier siyang giingon. Dayon ang lingkod naming tulo sa sulod. Dayon maingon ko nga, salamat sa treat, Sir Miguel. Nakuha na nimo ako motor, tapos na libre pa hinuon ko, na dapat ako ang manlibre kaya ako ang nandisturbo sa inyo ni Sol. Tubag si Sol, ngasos ana niyo nagdrama ka bash, mura kag others Of course, what friends are for, diba? Sagdi na si kuya na librehon ta kay mas dako pa og sweldo sa tuwa. May na lang maambudan ta siyang sweldo kaysa uyab ra niya nga permi makapahimulos. Nagkatawa na lang ko siyang giingon. Nitubag pud ko nga dili Siyempre dapat napud ko'y mabuhat man lang as way na pasalamat kay kuya nimo ba. Dayon nangutana kong mix na. Unsa kung pwedeng himuon, Sir Miguel, na makabayad man lang ko sa akong pagpandisturbo si mo ba? Tubag pud siya. Nga okay ra. Moingon ra ko sunod if ako na pod ang manginahanglan og tabang nimo. Dayon nangutana si Sol nga. Dali ra ligi mo kuya. Yun sa nimo pagkuha ang motor ni Ann. Tubag si Miguel na. Giingnan ako si Chief na fiancé na ko imong barkada og buntis niya. Dayon nakatulog maong wala ka bantay nga nakuha siyang manghod ang motor o gigamit. Wala yun na kakurap-kurap na tubag ni Miguel. Mura ra yun og normal lang ba na tubag. Aha lagi yun. Natukaan yun ko sa siopaw na kung ikaw adto. Kay aha kayo ang tubag ni Miguel ba. Sige ra po og katawa si Sol. Gitunulan ko og soft drinks ni Miguel adto kay nag-ubo-ubo na ko siyang kalaki. Miharang tawon ang siopaw sa akong esophago sa kalit lang na niingon ni Miguel. Bantog ra di ay nga gi-congratulate mi adto ni Sir Officer kay mao day iyang giingon adto. Sango ay kaayon tawhana ba. Og wa jud na human og katawa si Sol og inan ko niya nga luoyan ni mo besyoy. Boros man day ka og si kuya pa yun ang amahan si mong baby. Hindi ka man lang nag-inform. Dahil ni katawa gid siya taman. Ako siyang giingnan. Haningon si Miguel nga, hilom ng baba ni mo Sol. Gigon na rato na ako kay Chief para wala na daghang kuskos balungos. If mingon kog barkada nimo og dili na ko iunsa, makabayad pa hinuon ta sa penalty adto. Kay bisan walay violation ang unit kay kompleto man, pero minor de edad gihapon ang nagdrive. Ug still violation to siya. Gigon na rato na ako aron dili na ta makabayad sa penalty. Mao na ipag-explain ni Miguel. Sa kung unahuna, mo di wag tayo masyadong assume sa. Pagpakalman ako sa kong sarili adto kay wala raman dayto. Pero si Sol, bisa nag-explain na iyang kuya kay sige gihapog katawa adto. Sige gihapon og padungog ba. Pero sa tinuod lang, very thankful ko kay Miguel og Sol yun. Kung dili tungod nila, makabayad yun ko og multa unta adto bago pa nako mabawi ako motor. Alangan naman niya si Miguel akong pabayaron. Kabaga pabod nako og kiw. Na mao biato amo ang encounter duha nga dugay-dugay pod among exchange of conversation gikan sa mong pagkakitag balik. Si Sol yod ang dakila nga mighty preach. Og after na mog snacks og istoryahanay kay nanguli na pud may.